Yo, DJ March and the place to be yo. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. 1, 2, 3, go! Karong panahon na dili mapungan ang sibuyas Bombay. Samot yun na pag-abot yun na sa December. Perting mahala, grabe yun ang presyo yun sa Bombay. Murag yun og murag gold, di makaya og dili ma-reach out. Tibok Pilipinas na prowisyo. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. Masuko yun ang mga tigbabalaod kung yun ta mangangkat yun ta sa ibang bansa. Kay paminaw na ako kay maulang solusyon kung daghan yun ta og mga produkto gikan sa lokal og mga export. Grabe yun ang Bombay, basin day na mo barato, naapod ang mga tigbabalaod mo pugong yun sa Bombay. Nganong di man mo sugot na mo exporta dito sa ibang bansa. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na gyud mapungan. Ang uban mga tao basta magluto dili na gyud mubutang og sibuyas Bombay. Ang ilang ibutang gyud sibuyas dahon kay maura gyapon daw na og istorya ha. Grabe gyud nga ang presyo, grabe gyud ang sibuyas Bombay. Tag 700 ang presyo, bisan karon gani tag 500 perti gyapon gyud. Mahala gyud ang sibuyas Bombay. Ang namaligya sa mga karinderya ug sa mga restaurant ni Alma, ni aray kay tungod sa kamahal gyud sa sibuyas Bombay. Ang ako gyud makitaan nga dapat yun solusyon. Dapat lang yun ta, dapat mangangkat yun ta dito yun sa ibang bansa. Kay kung daghan yun ta o produkto, kay basing dito mo barato. Ang sibuyas Bombay dili makaya. Hoy, ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. Ang Bombay, grabe, kamahal, di na yun mapungan. DJ March in the place to be, yo.